So, hi guys, welcome no sub sa atong YouTube channel ug salamat kayo no sa tanan nga ni suporta ni ini no kay naana ta karon sa 400 subscriber ug padayon ko nga nagpasalamat kaninyo kay tungod kay kung wala mo wala usab ako diri. So naana ta karon guys sa atong next nga kanta no, request ni siya sa atong igsuon no. Ikadaghan na siya nga kanang bisis nga nag-request ani. So karon guys gitagan ako higayon no, gipraktisan ako para lang yun nga mahatag nako ang iyang request no nga sa adlaw mo nga natawhan binilanggo version. Ug salamat kayo. Palihog sa kog subscribe, like sa wala pa. So stay tuned guys. Here we go. Miabot na usab ang birthday mo nga malipayon. Salamat sa Ginoo gipaabot ikaw karon. Hinaut pa unta nga daghan pang mga katuigan nga muabot kanimo miining kaigsuunan. Kumusta ka karon? Hingpit na ba ang pagmalipayon? Ni kining awit sa mga labing hingpit. Ang kaigsunan karon nga niining kabuntagon kay ikaw among duyugan sa imong adlaw na natawhan. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsuon. Dawatan ning among palipay uban sa among kasing-kasing. Mao kini among gasa uban sa Dios nung pagigugma. Uban usab namo si Kristo ug happy birthday to you. Sa bag-o pa ikaw nahimog suning kalibutan. Gimalugi amuma sa mapinanggaon mong inahan. Pagkatamis gayud nga muamping ang ginikanan. Handumon magpabilin ang adlaw nga natawa. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsuon. Dawata ang among pahalipay gikan sa among kasing-kasing. Mao kini among gasa awit sa Dios nun nga pagigugma. Uban usab namo si Kristo ug happy birthday to you.